Sa dili madugay, matagamtaman na sa katawhan sa Davao del Norte ang bastanteng supply sa kuryente kay sumala ni Governor Edwin Hubahib nagsugod na og install sa ilang kaugalingong mga poste ug kable ang Davao Light and Power Company kundi LPC alang sa direct connection sa mga establishment ug sa mga residente sa probinsya. Final ng ana-ana sila yung mga business to operate ang Davao Light and Power Company. Lakip sa makabinipisyo sa serbisyo sa DLPC ang katawhan sa Davao de Oro. Nobyembre pa sa miaging tuig gisugdan sa DLPC ang pag-install sa mga poste ug kable aron hulipan ang kasamtangang electricity provider sa probinsya nga Northern Davao Electric Cooperative o Nordeco. Finally, allowed na sila sa IRC o nagkuha na lang sila mga business permit to operate sa Davao Light and Power Company sa First District sa Davao del Norte and sa Island Garden City of Samal. So included na po diya ang Davao de Oro. Matud ni Hubahib, bintaha sa katawhan sa Davao del Norte ang pagsulod sa DLPC sa probinsya. Magkaroon na og tamang supply sa kuryente nga no brownout and kung naaman very minimal and barato nga presyo sa kuryente. Dugay ng pangandoy sa Davao del Norte nga makabaton og stable nga supply sa kuryente, ingon man maayong serbisyo ug baratong singil sa kuryente. So natin mga linya ipambutang sa Taguig, natin ginabutang linya ipambutang sa 12 kilometers na siya, in fact naabot na sa may munisipyo sa Kapalo. Mag 55 katuig ng electricity provider sa Davao del Norte ang Nordeco sukad kini natukod isip electric cooperative nitong September 24, 1971 pinaagi sa enactment sa Republic Act No. 6038 dayon giamyendahan pinaagi sa Presidential Decree No. 269 ug No. 1645 ug Letter of Intent No. 38. Davao Light and Power Company confirms that the Regional Trial Court Branch 34, Manabo City has issued the writ of possession in its favor. This is in connection with expropriation proceedings it filed involving the power distribution system serving the Island Garden City of Samar or Igapos as part of the implementation of Republic Act 12144 granting Davao Light the authority to expand its franchise in Davao del Norte and Davao de Oro. Kahinumduman, dugay ng gireklamo sa mga residente ang siga palo nga supply sa kuryente sa Nordeco, mahal nga singil niini ug dili maayong serbisyo. Doon na pagani na hitabong mga rally kaniadto ang mga tawo sa probinsya aron manawagan nga hulipan sa DLPC ang Nordeco sa pagsupply og kuryente kay sumala nila daghang patigayon og negosyo ang apektado tungod sa siging brownout. Pipila pa lamang ka mga lugar sa Davao del Norte ang nagsaligna sa supply sa kuryente gikan sa DLPC ug wala magreklamo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.